Ginawa mo. Ay! Ha? Ay! Isang pokotito ka. Ay! Good morning. Morning, guys. Ay! Dapat lumudin lang na din naman. Ay! Sabal yung ormutan. Nagapan nyo ka, day? Eh, jengar bagyo. Ta, sandwa dyan yung may. Apa? Kang kung sundon di manok may. Ngilang nga bakla ako nga na. Ay! Kuna na? Si Direkto man? Latad dyan. Latad. Ay, diludog. Awanin. Mamatningin. Ay! Hello. Good morning. Morning, guys. Ay! Pang reels. Pang-reels tao nga. Ay! Yung Upload. Ay! Ag-upload ni. Ag-upload ni Ila ka no. Tapno. Puso. Ay! Wala, pimig sa silok mo. Ay! Wala, pimig sa silok mo. Ay! Wala, nagpagit ka. Wala. Ano pa nga? Ay, liwi. Ay! Tula di man natin. Ay! Nagpinta sa di Ginawa aso. mo. Ay! Ha? Ay! Nakay-uyaw. Ay! Mapulit ni. Ay! Good morning. Ay! Batayin ni Ila. Ay! Wala, pa mataya to. Makais mo yung... Ay! Magkakasasao gamin Magsasao gamin Makais mo na may... Ay! Pag-iswam ita. Ay! Alam, Kalunay. okra sa luyo. Ano na imas nga luto na? Kalkal na. Ay! Kilnat! Ikilna mo ata, di nagima. Sa kan tupos-pusan sa mong tupa. Ikan ti bagoong kang kalamansi. Tapos, Ay, mas ti grabrab. Ay, grabrab ka. Ay! hoy! Hoy, hoy, hoy! Ay! Nagadunga hoy-hoy mo. Ay! Good Good morning! morning, Haido. Ay! Good evening! Ay! Sordo ka! Sordo ka nga bakla. Talaga. Agrup! Agro-oro pa nga sunggo. Ay! Hoy! Ay! Ate Joey. Agnakan! Agnakam ka matira. Nay. Tumalnak! Tumal na ka labing, beng. Ay! Okay lang magkisi. Ay! Sige! Laka. Ay! Misa. Dua. Tumal... Tumalyaw kan Nagsurdok ka bakla. Ay! Ay na po. Nagpintas ni nanay silok. Siki. Ay! Nagwig. Imoving. Namadi ako. Adiwig mo nga ide. Ada tiwig ko tang nagpudo mo, nagbungbung mo gabay. Kasla kalaubing nga. Ag-uro pa nga nuang. Paltog. Nakita mo yung pusa. Ayun. Nagpaltog? Agpalpaltog ginang ko. Hindi La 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 la. Ma'am, adamo anak yung ma'am nga batek. Asa tita gibik maning anagado nga yung buto. Ay lalatog. Ay. Next silaw eh. Nagsilo di ay, nagsilo di may bay. Ay. Pintas si kasensen ko ya. Oh, pinta. Tani. Wow, Agro-pro pa nga. pintas ng sunggo. Ay. Agro-pro pa nga. Agro pa nga nuang. Ala. Wala ka. Mo nagpintas niya. Pintas pa mo. Uston! Uston Nariek. Nariyak Katangay na. Wow! Hey. Tangay na. Hey, wow. Ay. Mo, ano. Agbalik kasen? Nagbalik ka sa tinang ko na. Ha, natan eh. Ate ko din. Ay, balbalik ka. Anya na gana? Maria. Manutawin na nay. Ay, duwa. Ay, May sapay lang mo't duwa ng tumog ka. Agduwa pa lang. Tinay nagdiktik. Ay. Putot ite. Putot ti sunggo. Anak ite. Anak tinuang.
Itugo da? Ito ko na dyan ngay. Ay, ito dyan. Balay. Di Batangas? Oo, yung Batangas. Ay, madikit ang ito ko na dyan ngay. Madikit. Boy. Ay, boy. Ay, Bubo. ang bubo tinong ko. Gubo jagong ni nanay ni oh. Ang ate kasi suba ka mo. Anana si Silva ka na. Ala. Say-saya atim ata ko. Nagsusuldo ka mo gabay. Ay, Surrrr. suldo ka nga bakla. Ay, Agro-pro pa nga Sunggo napintas. Ni? Ay, Sunggo naman. ati balasang ni nagpintos ni. Dasla. Dasla. Ay, Agload-loading. Ni umitan jag tay kay nagload-loading ako na. Ay tay ako na may atin. Ay bebe. Mano tawin na tanak yun, ma'am? dua ma'am. Lalaki, ma'am? Dalatig na mo na ma'am. Ako. Ay, Ala, tama ni nagsilok manin. okay ni na Maria. Ay, Damang mali. Good morning. Ay, ni Maong. Ay, Ampay ni Maong. ni Amor. Ah. Ay, hindi nakita lang hindi damo mi nga napag nag-stick ka. Oy, nagpintas mo gayam di kayaw. Uy, ajay. TikTok yaw ko na. Jay. Apay sa ajay. Kula mag. Si Kagarudain, buyaag. Kula na mag. Kadam ni Ila. Ah. Ni Ila Apay sa nga. kajay. Ni Ila nga. Ni Ila nga bakla ko na. Ay. Kunana. Si Direk Tuman. Tumpaek. Si Direk aja. Ni Ela ko na lang. Nga dakil ti. Ilatig na. Kunana. Ay, won. Ay. Si Direk. Hindi rin si Dirim. Ay. Kanan mo ino kwa. Tukog taram sunga. Ay. Naulpit. Tukog Kate. taram mo. Ano ko? Good. Napay siya. Noong ko ni silukon na umutin to. Pininala nga Marian. Ay. Maria man. Pinagsilok ka Ang man. pinagsiluka mo ta. Basay. Ang batit Ang bagtang ko nga na ibawat di mo. Hala, di na mapigilan talaga. Ang bagtang ko nga na ibawat di bunubong ngay igarak. Ay, gra-ripe kayo? Oo. Pag kami grab niya, tapos kami nagnarin daw kasi pimibot at pimidot at sinuwang. Ay, tibunubon. Tapos, agad yung mga agkarkarga tibu. Ay, mais. Ay, Tabako. tabako. Ay, haan. Aso. Agkarkarga ti Aso. wagnang. Ay, bunubon. Haan, gano'n. Pintasan? Awan. Ay! Dali, natulid. Bayabas. Nanay, lighter mo man. Hindi, nagkatulong boto na. Ay, nang Mangga. Saba. Diba? Ay, kalamang doon. Nagsigarilyo. Sigarilyo. Ay, Sige nga, nagsigarilyo ka. ampi lang. Kaano? Agkindi ka pa lang. Tumpas ko? Uy. Ataw! At palulo. Nakamagala sa luyot. Ay! Ay, Lalagi slide yung sakak. ano? Nagbuting. Nilalain nyo, ante. Kamuhit na na. Aramin nyo. Doon. Gala tayo sa luyot. Ano na po sabi yan? Ito na labsan na. Yung, ilang putikal daw. Ay, Susida kayo mo sa luyot? un. Na imasmet. Win. Kas- Nakait. Ay, Kasla. tapos nasuyot. Ay. Lolo ko naman eh. Lanay. Ay, Nanay kayo naman tanay. ay. Hindi kayo tatog. Ay. Nagalan nyo tayo nga may. Ay. Sunggo. Nagati silsilok. Ay, apo. Nagati silsilok tibi munton. Ay na. Ano nga tanabitakan? Di ka bali, mami. Ay, di kape. Kape. Na apo.
kamanong. Ay, made. Isang pokot tukak. Ay. Okay, dinamit. Nyamot kan madi na ngamin katkatong amanong. Ay. Sa gano'n ka, adeng? Di Manila. Okay, dinamit. Ay. Ay. Okay naman. Ngayunan nyo pa yan. Ang namay. O, dyan eh, dyan timay sa kakwa. Nanay, dyan eh, dakil ka supot. Nyamot. Ay. Ngayon din nila ta, nagado. Kitid na kano dyan wang da. Ata na yung kadakil nga supot. Atoy. Dami si Lukyaw. Awan. Mano? Kan kano laang. Ay. Hala ka mo namin. Ay nayok mo. Dapat yung din lang na dinamangan. Ay. Kabalyo karumutan. Nagawid ako dar sa mamanok. Ay. Manok. Nanay. Nabalnog ano ka? Te. Agal alya. Okay mo na latan na. Nagadaw? Nabalnog ako nagal alya. Alalya kay Mike. Sa amin. Kret. Awan. Ay. Nagapon nyo ka day. Eh, jengar bagyo. Hala. Ngayon pa nang nyo. Ita, sandwa dyan wang may. Apaan ako nila? Okay ba mo? May binaot mo kinalumtig. Ay, limteg. Biyag-biyag ko. Ay, Agpaingit kayo, ay, damotor. ano mo ito? Ang sisintong. Ay, padalisan na. Dagita kabalyo, basulyo. Sige, thank you. Balayan. Ay, Tika anay, ante, ay, tine. ko na agawid ako. Ay, ni Kat. Ang kung sundon di manok na eh. Mano. Lolo ko namin kami sana. Bye-bye. Na makita dyan ang kontrol. Bye-bye. Ata. Bye-bye. Ano day, tante? Kalding. Bye-bye. Ikaw walang ay. Check. Hello. Ay. Hello. Hello. Ay. Mayat. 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 Ha? Mayat. Hello ko na. Hello. Mayat. Mo. Yan nalatid mo. Yay. Mata doon nga mata. Dua mo lang kanya. Iti doon nga mata ano na ibibe. Ang kangaro din. Para ko nilangay. Ay. Hoy, aritos na. Ay. Mata! Nay. Nye, manong aday. Nay. Mata nga rito. Ata. Oh, sige. Ni mami ay baga. Nagsao ka man. Hello. Ah, tapos. Ni? Bukol pa. Ay. Ni? Ay, no. Ay. Litan. Kwak, kwak. Ay. Gustunan? Gustunan? Uy, gusto na. Tapos. Ay, naapo at anak ko mga nabangsi. Tama gaya. Hey guys, lukwin tayo ni Auntie Baler. Ayan, kunyari dahil tilapia na, ing tangal iti pusa, iti nagtayo kunyari di pinggan. Tapos itantong umunig ti tari daw. Kitain tayo ti reaction na. Let's go! Tapos sa karga na nga tilapia kiting karga tayo ijayan ti karton. Kitain tayo ti reaction na no kasano nga makigtot win no kasano nga mapukawan. Iti si dain, tay baka. Sorry ka agad, Auntie Baler. Iti dito nga kanito kakabsat kit hanmit nga mo dito ka anakan tayo nga pang prank ko madayta natin nagnapinggan kon kunyari. Mabuting loob ito at pinulot niya yung pinggan ni ante. Kitain tayo latat reaction na ni auntie into no damdaman. At eto na ang moment of truth. Umunigin ni Auntie Baler Ijayante. Nagkabilan na iti makon ko na nga tilapia. Baga doon isang hanggang natin, may isko ay ito. Ano? Awag mo tayo. Ay, lamas ka. Sabi niyo sini ko na ganun ka tatalong nga pusa ka. Oo, kininana. Kinangayan. Awag mo tayo, Nay. Shit. Ay, Nay. Oo, kininana.
Nagmalas kayo nga talaga. Nagmalas sa tao na kami. Okay, nanang hindi po Sana makita ko, nagkatay ganyayo ko. Hindi makukuhaan. Kapag nagmalas kayo. Nagmalas kayo man. Pusa. Pusa, pinangantayin mo dahil tulad si ulo ko. Pulutan ka ng daman at ipataw. Sana ako nagahirap kayong bumbong na kanya ng tiba. Ay, wala si Saka, isidat to. Nagtatantin mo katabagas na gayam ata ni Ung. Bukit na ng pusan. Awan pusa tinangan di ginatang ko ako. Kata na Katan nakalong. nyo man natin bagas din nagtangkaw. Unga raw. Ay bagas na dunyaw. Sa nuti ni. Na di tama gaya.